Ay, lamiha sa skin di. Uy, sakto sa init nga panahon. Ay. Ilawan mi. Wow. Ah. Ala, katamis. Alam mi, uy. Ala, kabalugin mo timpla si mama ba? Wow. Nindot dari karon ng ambience kay walay mga samukan. Was dikoy, wasikit, wasulit, wala si Mila. Takita ni pero may panahon no nga. Uy, mangilog sa kong pagkaon. Pero tayo nindota. Ah! Napag isa, napay-reserva. Ay. Ito daw. Lo, lumiyan ang skin din mo daw. So, ko nang isabi. Ang sabi. Hawa ko diya Mila. Napasalamat di ko ngaway nang abot ring mga sasaw ni abot mo ka. Grabe po. Duha man daw nakabuo ko. Nagduwa para budget ko man ni para sa kuha. Dapat mag-share ka ba? Share kay gamyan ka sa kuha, kay gamyan ka sa kuha. Kabalo ka nga dinig dili di sakto ning isa ka box kuha. Dili jud ka mga tag dire. Sama kay ikaw Mila. Paningkamot po nitong makapalit mo inyong pagkaon ay. Uy. Skin di ganahan kay ko nang skin di ba murag lami kay tanawon no. Tanawon pwede mo hikapon ikapa. Ay ate bugnaw. Ay skin di gyud ay. Mao na. Kay mga laog man kay mo. Oh shit. Bugnawa uy. Lawar ko gusto. Damak ng gid mo ay. Damakan nimo. Dili ka mga tag. Sig balik kung manghatag pa ka ganiya tarak ko ni gitunor si mo. Okay lang. Nagtuo kagwa ko ako ah. Dako ka tanan tamburyogan eh. Pat ani. Oh, umuwi ka pa ko. Siyempre, nagpapuat ko sa kumama, tanawa ko. Imuwap. Sos! Huwag ka to nga! Asa ka nang palit ani ba? Ako ang mama gibuhat sa mama. Kabalo ba din buhat o kay skin ni mo mama? Kabalo oy. Wala, mao, pagipurmo. Dako kayo. Imuwap pati gamaya. Hawa O manay lami, o manay lami. Kabalo. Wa, gihapon. Perting na bisa. Choco na nanata. Choco nga gatas. Ako na to. Ilaw daw be. Nakaimuha. Nausanay ka. Tagami mo. Mga tanawa oh. Sus, isa kasi mana ba ko mahurot? Perting na kawastanan. Dako pa sa... Oh? Pastilan. Dakuan yang skin do eh. Kinasgaw gagmay kay ako abay. Ay, tagaan lang na ko siya ihatag ko ng isa kay para makuha ko ng iyang skin di nga dako. Mila. Kanang imuha na niyo. Di ko na oy. Nana ko dako ani. Tagap ganihan ang hayo ko. Wa jud kaning hatag. Saman ka. Oy, gila ba? Imuha na niyo. Amigo na kunta. Di prank ka kay takaganiha. Amigo na kayo tanong. Kaya ko. Saman bataan eh. Labay na mo skin di kamay magana. Ala lami ah. Lami kayo. Naog tilaw ka. Wow, mas lamig mangyapon niya ko. Hikap daw, gahi ba? Hikap daw. Gahi ka sa Oy! Uy, samang ka. Mangilog man ka. Samang ka. Hawa na mo skin di ha. Ulit bangkay ka. Ako pa ulit karon. Nya gani nang hayo ko si mo ha. Wa jud ka nang hatag. Giprang rate ka kay testingan ta ko mo hatag baka jud kag dili. Dalo jud res tinuod karon. Petinda ko sa skin di peti ibuga nimo. Imo na po ilogon, bot-bot nimo. Ulita gin bataan eh. Karon lang ka. Away ka. Ay, hoy! Ayaw daw. Patilaw ka na. Ayaw. Patilaw ako ba? Makaibuwa. Ayaw, mababuwak, mabali ba? Abi kanino? Ayaw ba? Galawgawan mo, mangilog bagag dili mo, adamulag naman kayo mo ha, pero gagmay lang. Ayaw! Pangatag rakot gamay. Sa mga ulit bangkay ka. Grabe hangulan ni Moy. Ayaw ko tama kayo gamay mo, hindi. Ay sus! Nasakit! Nato na ng lubi. Ulit mong kay ka. Ano mangilog bang ka? Ang tao na naron. Isumbong tayo mga baro. Tumbong nga imo mo to sala. Mangilog bang ka? Nilog. Natante ka ron. Sumbong tayo kang mama. Wala daw ulit na lang ko. Glasgow ni bata ulit kayo. Sangit na lang no skin din noon sa ibabaw sa lubi. Ala ka diha.